Hello guys, there sata. Balik na sata sa ato ang kalingawan. Magluto ko og tuna, ginisang tuna. Unag oil. Oil. Bumbay. Itong kamatis. Asal. Sunod natin ang main ingredients. Ang atong tuna. Tunang gamatoy. Lawan. Kuha taog. Impil aswad. Hapit na maluto guys. Kainan na. Pag-isla na. Ilan na. Tignan na lang. Luto na nga ito ang tuna. Ginisang tuna. Okay na. Pwede nang kaunon. Salamat.
Sa pagtanaw, subuhanan kalog at your service.